Sa una nagablog ko driya sa mong sala pero karon talagsa na lang. Usa ni sa hinungdan nga nung dili na kayo ko ganahan mag-vlog driya sa mong sofa. Hugaw ug lama-lama na jud siya sukad nga ginapasagdan na namo magkaon si Gavin driang kay dili jud malikayan nga magkatag ang iyang gikan-an ug mga yabo ang sabaw. Nagsulay kog pangutana sa nagapost sa Facebook kung kagpila ang ilahang home service ag guroy mudagan sa 3,500 to 4,000 unya atua pa gyud ang kuryente ug tubig. Maong nakadesisyon gyud ko nga mangunay ko og limpyo aning sofa namo. Aside nga makasave mi sa bayro nun, makapasingot pa jud mi. Tagbaw jud taong kugnudnod sa trapo ug sa diya nakita ako sa kumbana, iya akong gitabangan. Sa tinuod lang, makalingaw pud ang sige limpyo ani ug makawala og kakapoy, labi na ug makita na nimo ang resulta sa paghagog brush ug pagtrapo ani. Patipid tirada ta mga higala, mao na ni ang atong resulta.